Muna tawag. Kano sa pa ba matanak? Ha? Bago na human ako luto, human ako tanan. Og karon atong pabangunon ng atong anak pinaagi ng sound system kay dugay kay humata. Bago na kay human akong luto, andam ng lamisa, aron makakaon ka, aron mulakaw ka, busog ka. Di ba? So karon, guys, ako man siyang gipukaw ba. Pagka lisod pukaw di bataan ni kinahanglan paggamitag sound system mo. Ay! Mata na! Grabe ka gahi gyud eh. Unsaon naman lang ka na ako, ani anak ko eh. Nanagali sound system, ha? Ay! Mata na, mata na, mata na, mata na, mata na, mata na, mata na. Mata! Udto na kayo ba? Grabe, makatulog eh. Usa na ba ang oras? Uy! Grabe, naglanog-lanog naman niya akong tingog in taon. Hindi pa gihapon ka mo bangon. Bangon na na! Uy! Sila, baligo na. Sila kay mulakaw ko. Sina. Paita, gina na tayo anak nga ni. Mo lagi na, dili lagi mag dugay-dugay uli. Mubangon ka, dali. Uy! Uy! Hello, mic test, mic test, mic test. Ug karon akong anak akong gipukaw pinaagi ng sound system kayo. Perte ni akong anak eh. Nagkiblat-kiblat gino. Uy! Sige na, mulakaw na ko kay kinahanglan na mulakaw ko kay aron natay paginabuhi anong adlaw. Sige na. Uy, Genesis, bangon na taon anak ko, bangon na taon kay udto na kaayo ang panahon, dili na angayan magsigig tulog ug dugay kay udto na kaayo. Sige na, andam na dito ang lutuan, nanay kanon, nanay sudan, igo na lang kamot kaon, hatagan ta pag ka karong kwarta, pila may gusto nimo? Pila gusto nimo, ha? Pila gusto? Scam. Scam. Bangon na, bangon na. Patay na mo bata anak ka. Pagka wala di klaro na anak ka ni dugay kay mo bangon na stress na jud ko nimo, unsaon na malintang kanako. Ah, napay mo porma oh. Wala na jud ko laing buhaton na, di ba? Mulakaw na na siguro ko, dili na na siguro ka nakaulion ay. Makaluya naman imong gibuhat sa kuha. Dili naman na gyud ko nimo tabangan. Bangon, bangon, bangon. Sige na, tagaan ta karon. Sige na, kamulakaw ko. Ah, bot-bot, mamatay. Jud ko nimo bataan na ka ba? Eh.